diri gid sa Basilan. Grabe ka limited ang accommodations dinhi. Almost 2 hours mi kasi libot-libot guys. Pagkita og hotel. Around 5:45 sa hapon mga kabisaya, nakaabot na mig Isabela City, Port Basilan. Og pagkanaog gid na mo mga kabisaya, ang una gid na mong gipangita is ang hotel. Unlike sa uban nga gaanhi day mga kabisaya is nagpa-kuan sila, nagpa-register sila sa day tour diri sa Basilan, but kami gyud ang pag-anhi na mo is DIY on our own gyud na wala gid mi nagpa-register sa mga day tour or anything kay gusto gid na mo ma-feel kung unsa ka safe ang Basilan. Sa pag-abot na mo ba nga wala kay connections or wala kay kaila anang lugar or wala man lang ka nagpa-register through tourism or mga day tour nga mga agencies. Anyways, mo gini siya among pinakasayop mga kabisaya kay wala mi kabalo kung asa mi nga hotel, o di ba? So wala mi knowledge nga diri sa Basilan, very limited kayo ang hotel mga kabisaya. Pag-abot na mo mga kabisaya, aya pa mi nag-search kung unsay mga recommended nga hotel diri, og ang first recommendation is ang Sofia Hotel, which is very puno na gyud kayo mga kabisaya. Second recommendations, dili na mo makita kung asa ang location. So mo gyapon sige na sad miglibot-libot mga kabisaya until such time nakita na mo ning Kasinahan Hotel. So pag-abot na mo ganina sa may Pantalan mga kabisaya, ang mo gibuhat dayon nangita gid may hotel ko asa may makastay. So according sa mong search, na Sofia Hotel which is mas affordable, tapos limpyo, tiyada, but sad to say, puno na gid siya mga kabisaya kay diri gid sa Basilan. Grabe ka limited ang accommodations dinhi. Almost 2 hours mi kasi libot-libot guys. Pagkita og hotel, may na lang gani kinakita na ko ni siya sa may FB. Kaning Kasinahan Hotel. So located siya sa may Barangay Binuangan, Isabela City, Basilan. So, welcome to Basilan, guys. To be honest, mga kabisaya, kung wala lang gini sila nag-under renovation sa ilang mga swimming pool diri, as in perfect na gini for you. Although medyo mahal siya, kay 1,700 iyang 1 day nga rate, but grabe pud ka worth it mga kabisaya, kay nindot ang view, tsada ang bed, tsada tanan ilang mga gamit. So, kung naay extra money ninyo nga dala, why not diri mo sa Kasinahan Hotel kung kaya. So, after mi naka-freshen up ana nga gabi mga kabisaya, og nakailis na pud mga kabisaya, miadto na pud dahil mi sa mga pagkaunan, og wala sabi kabalo kung asa pud pwede makaunan diri, kay mo lagi na gusto na mo ma-experience pitang Basilan nga wala gi nagtudlo sa amua, di ba? Kanang on our own gid ba. So first thing nga mong gipangutana diri sa guard sa hotel mga kabisaya is naabay kuan diri, I mean night market or boulevard nga nay mga pagkaon, og diri mi niya gitudluan sa may port mga kabisaya. Kaning port sa Basilan mga kabisaya, gamay ra gid ni siya, tapos kung unsa ang port tera pud ang boulevard pagkagabi. And then mura po na siya kuanan punduhan sa mga bangka, kate, kanang bitong kuanan sa mga badyaw. So dera ginatanan mga kabisaya. In fairness mga kabisaya, daghan pod noon na maligya diri sa may boulevard, pero dili gid inana kadagan, but lami siya mga kabisaya, og mo gini una na kung gikaon kaning ruti og matarbak kay grabe ka barato no. 60 pesos ang matarbak o 40 pesos ang ruti, tapos katong plain ruti nga with condensed milk is 30 pesos. O di ba? Asa na kaano mga kabisaya? Grabe ka busog, tapos at the same time grabe ka barato. So inani gid sa Basilan, dalang gid ka makuanan sa ilang accommodation kay medyo pricey ng accommodations, but when it comes sa pagkaon mga kabisaya, busog na busog gid ka diri sa Basilan. And then next akong gikaon kaning pyuto, kamuting kahoy og sinugbang isda, nga mo gini siya best pair ani nga pagkaon mga kabisaya. Og still busog na sad kay ko, kay kanang sinugbang isda tag 50 pesos, tapos kanang pyuto kamuting kahoy 20 pesos, plus butangan pag mo kinilaw nga tag 10 pesos ang putos, o di ba? The next morning mga kabisaya, early sad kay mi nag-ready para sa among mga lakaw for today. But first thing first, nangita mi kan-anan diri sa may Isabela City Public Market, o muni mo nakita no nga pagkaunan ang Tata Fast Food nga grabe ra pud ka barato mga kabisaya. O tanawa mga kabisaya, barato ra gid kayang serving ana, but gipili na ko nga magpa-light breakfast lang mi karong adlaw tungod sa among mga lakaw nga mga food trip karong adlaw pod sa Basilan. Muni mo order mga kabisaya, naay piniritong binis, muni ang toge, pero ang tawag nila diri is pinatubo, o tortang talong, pianggang, napos kay kuha na niyo kasaba. Baliga po na kami pagkipari sa musudan mga kabisaya. Ito yung agad mabusog ani. Ito niyo ko first na mo try ani chicken pianggang.
siya black coconut lang isagol sa chicken. Okay guys, promise. Chicken pianggang. One thing gid akong naobserbahan diri sa Basilan mga kabisaya kay ang ilang mga pagkaon dili gid kay halang compared sa mga Maranao food sa Marawi kay grabe jud kay kahalang mga kabisaya. But here in Basilan dili jud kay siya halang mga kabisaya tapos iyang mga herbs dili overpower ang baho. Siguro gitawag ni pinatubo kay kaning tubo dili na kanimo mutubo. Tulis tubo na. Fast food sa may Basilan. So, sir, what time mo ba open din niyo? Mga 5 o'clock yan open na kami. Sa morning. Sa Tapos morning. close. Close kami mga 7. Wow, ang sarap ng food, sir. Pwede na rin. Thank you, thank you. Parang black soup na siya. Meron ba? Available na? Luto namin tulay tunta. Wala pa eh. Ay, sayang. Hindi pa siya malambot kasi matagal naman pa lang. Pwede rin na yan. lang, bukas na lang. Pwede rin yung tikman yun. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. After sa mga breakfast na nadlaw mga kabisaya, gibalikan po na mo ang Hotel Sofia kung nanabay bakante o mutong nagpa-reserve me. Then thank God kay tawagan mi nila nga nanay bakante by 12 noon. Mo to nag-transfer mi ana by 12 noon mga kabisaya kay kuan man pud na mo tighawa pud na mo sa Kasinahan Hotel. Then ang katsada magid ning Sofia mga kabisaya kay affordable which is 1,000 per day, and then duol lagid siya sa imong gusto adtuan po. Duol siya sa port, duol siya sa mga pagkaunan, asin lagi siya sa syudad mismo. So there you have it mga kabisaya. Kung mangutana mo sa ako kung unsa ang best hotel recommendations para sa kuha mo kining Hotel Kasinahan o Hotel Sofia, so i-check na ninyo ilang Facebook page mga kabisaya ka makita anday na ninyo para makapa-reserve mo ahead of time. Bye!